Wala. Direk basta partner ko gusto wala. Hindi na kay paginabuhi na. Tanawa di. Diretso ka na mo. Nakabilib na nimo. Prasko gyud tana. Nya sila man na roy mag-check kato sila man na mag-checkpoint ros maslog. See? Kato sila. Ang unsam dito siya. Kuan mo to sila, assistant, kuan mo to sila. Mga pulis-pulis. Pulis asset ba? Kuan na card CB ng ila. Kanang magaya ni po sila karang kuan ba? Sila nag onya mag-checkpoints to sila maslog. Sabang Coordinated na sila sa... Hey! Ego! Apitsa! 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 Ay, sampai sos! sa diha. Dong! Oh! Giilog lang yung mga asawang gaga. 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 May manghod to sa palaboy. Katarag motor. Mga to junior? Oh, Katarag motor. Dario ba? Katarag motor. Oh, si Dario to? Ang Oh. iyang ipon-ipon na anak katong kuan dito sa kuano taga Oh, manghod kasama, no? ni Sano. Oh, namatay mo sa asawa. Si Dario dito. Amigo naman na mo ko kaila. Si Dario dito? Dario to. Di ba na si Indoro ron? Nakambot, nawawa naman to. Nabalik. Magmasko Na embargo ka to. Ug nagmasko, sama ra magduda ko ninyo nga. Oo. Naamoy sakit. No. Ako na sultan talang gikas tinuod na. Soro na eh. Ako di gi ko ron mahadlok na bisag ang di ron mahadlok ang wa may bakuna. Dito. Ang way bakuna eh. Ningingon mo kayo ito katong sa ginunang Wa ako pa bakuna eh. Tel, katong balot vendors ba ni? Sir, sige sir, kung naay masakit undang kanang COVID patient ka, kaya ako pa ni ibig tuloy. Di ko mahadlok matakdan. Oh, tinuod eh. Kaya na lagi niya lagi. Lago pagkikisa kay pa-vaccine lagi niya. Tiguang na ba siya napagod siya sakit. Di mo siya pa-vaccine mi. Ingon din siya. Nya wa ay paginabuhi ito bis merkado mi. So, patay na kuno siya. Di siya pasakit jeep kay way vaccine. Oh. Nya di siya kasus merkado kay way vaccine. Tingol lagi siya sige kinsa naay sige pakita ko niyo kanang Oh. Na positive gid oh. oh ako na edit story na. Di ko madlok patakdan. Magtuo mga nadlo ko ng COVID. Hindi siya madlok eh. Na. Pero si Milin mo ana na sa Milin nga. Gamay na larong nagpalista ikaw nako. Og nagpalista kag usab, ikaw na lay pagpalista lang gyapon. Ano pa yung magpapaksin? Ade gi ko pabaksin. Oy kay pagpabaksin ana ni Milin, akong giingnan namang gi kay mga kwartang hinipos. Tugan nila kung asa nimo gid. Ikaw nakahibaw naman ka sa kung kwartang asa na sa akong hipos. Kami nino. Kanay di ka. Para di problema. Gusto. Pre, mato ka ta mo. Ah, okay. Tugan nila kung asa na nimo hipos. Kay karon na regular naman siya sa City Hall sab. Sige na David. Oh. Tanaw ko daw bag-o pang gikubrang iyang makatong bonus na 30 kapton. Mabalik nga to. Iyang mga sweldo. Aman kay Asa ila, lang ko sa inyo. bulugsong siya mo ana. Anong to siya? Mga hatagan na kong pliti ka na adlaw. Ya ini kuan pauli ngari. Sakay na ako. Suportahan gini ako. Balitogan lang kung asa nimo gipon mong kwarta kay. Sama atong Miyo nga asama tong Reza nga Miyo binis diri namatay. Ya, kung yan kay itong muhipos, nagbaw na noon sila pangitag asa tong tag sa kalibo. Ayun, ginas milin pagbakuna, nagtutugan ng daan. Ikaw nakaibaw mo ka sa ako. Kung ako iway swerte mo bakuna. Doon bitaw ang bakuna o imong immune system kuan kanang Kinisnini Ako lagi- lagi panisya mag-follow up sa isilog ka ng suroy-suroy. Asa ni pa bakuna? Gahi magkuno. Di karon din tao na rimati. Lahi na say, lahi gyud lagi kay mga kuan kasi kung lawas nga binapunahan ako kay mo resulta gyud imong mga Ako kay nag-first dose na ko. Pag second dose na, wag ito plano magpatulog. Karon, di man may tabo kay kapitan ka. pero tampo hindi ko nga. Tara, awak ko hindi na Taga ko kitirang. Uma ato ba? Wag ko magplano nga pa sa dito kaya atong mga kunsina hindi gikan sa akong pagkuhan dai pag ito Lali mo may sakit patutugan mo. Di lang lagi ko ko. Ako wali man di ko kay ako ay mo ko ginawa. Ako di ko patira kay naso na di ko. Musudlo sa dinhi.
Ya ako lagi ko'y sakit kanang tanong kay ko dito ka. Kapot man sa wala oras ay debate. Wala din pare ko yun. Katulang bilis na ako. Ang baw na ko galit sa debate. Si Daisy sa lagi. Ang isa no gyud pagpa Asawa ko yung Wilson. pabaktin mo siya. Nang ini ako na tong hotdong usahay para wala istoryahon. Ay na lang pagpatikan dos. Ay na lang pagpatikan dos. Ana mo siya nga. Ay may magkondisyon. Pagpatikan dos niya dai. Magpili sa niya no. Pagpatikan dos niya. Wala ko ya tawa. Ako din na Di ka kasabot sa mga debate na eh. Katong si Renilin Cal sayon wag mamnya po namo man ato kay bago siyang na regular sa MIPSA gusto mo siyang Bating dito. vaccine siya kay kon di biya kasud sa gato Ano kuno ba? darang bayad ang niniha ba Wang nga bitaw. Dito sa Sandayong na po. Na ay. Teka na mo dito eh. Ako sa muna-una, pabaktin ko. Ay okay ang tao mawa mga kalibutan pero usar may kapitan nila.